Kalapad nga pagdahili sa yuta o mga bato ang nahitabo sa Toledo Manipis Road sa Barangay Campo 4 Dakbayan sa Talisay kaganihang kadlawon. Atong kumustahon karon ang kahimtang sa mong dapit pinaagi sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May gilantawan nga mulungtad og duha ka adlaw ngadto sa usa ka semana nga did-an ang pag-agi sa mga motorista diha sa National Highway sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Talisay nga mao'y shortcut nga daan padung sa Dakbayan sa Toledo. Sa mihulpa nga yuta, natabunan gid kining 20 metros nga gilapdon sa daan dinhi sa Sitio Santol, Barangay Campo 4. Ang natabunan niini nga daan moabot sa 30 ngadto sa 40 metros ang gitas-on. Matod sa mga ninimuyo haduol sa dapit nga nahitabo ang pagdahili sa yuta pasado las 3 ganihang kadlawon. Naay nagdahili paglas na ba nga naay murag nakusog na ang hugno gani. Mura ta mong nadunggan ya. Pagka kuan no draman sa misa mo wala namo ko ka kuan sad. So wala ra may nabantay nga niagi ato time makon. Wala sad kay naamay tano dito, naamay ka nang naka-monitor sa dito. Istorya sa among watchman mga alas 2 sa kadlaw nagsugod yun yung kuan kanang pagsugod sa dahili sa yuta nya. Ginagmay pa to. Ginagmay pa nya mao to natingala sila na ikalit buto mo na dito dako na kayo katumpag. Kamo sa daing girisyo pagbuntag among gisayog are para ma-clearing ba. Abi na mo gamay rasos dako man gyud kay pag-ari na mo. Di gyud mahuman og karong adlaw Dili mahuman og karong adlaw lang. Usa sa gitan-aw nga hinungdan sa pagdahili sa yuta ang nasinati nga 5.1 magnitude nga linog niadtong Domingo ug ang kusog nga pagbundak sa uwan kagabi. The factor kung pagka-Domingo nga bagi uyog ba yuta ba? Dako gyud nag-chance ma'am kay ni uyog murag kusog-kusog sa bato diri sa city dapit. Ang linog. Yes ma'am. Dayon gibundakan pa ulan. Oh, bundakan pag-uwan di mao gito hinungdan yun siguro. Liok man gyud siya nga yuta diri. Kay bisan asa nga area ani buhat sa katabab padong sa gikan sa ubos padong diri babaw nagi magwanuwan nagi siya gagmay nga moarya nga yuta. Wala ra hinuon na tala nga naangol o natabunan sa pagdahili sa yuta. Ang midahiling dapit sumpay ra sa nahitabong landslide pipila ka tuig na ang milabay. Gipatuman na sa DPWH ang benching sa midahiling dapit kaniadto aron kapungan pa nga mahitabo ang pagdahili sa yuta. Tungod sa kalapad sa pagdahili sa yuta, posibleng mulanat pa sa duha ngadto sa 3 ka adlaw ang pagpahigayon sa clearing operation sa dapit. Subay niini gidid-an una ang mga motorista nga makaagi sa dapit samtang gipahigayon pa ang paghawan sa lugar. Karong hapon makigtagbo si Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa kadagkuan sa 2nd Engineering District sa DPWH. Di pa gid mi ingon nga mo paagi dayon once ma-clear na sa daan. Mangayo sa gid mi og clearance gikan sa DPWH og clear na bato ang katong ibabaw. Gitanaw usab sa Dakbayan ang paghatag og ayuda sa CSWS sa apektadong mga molupyo. They saw that the cause of the landslide was the earthquake and pagdako na uwan kay murag basa man kayo mga bato na naa dito. So kung nalas nang gihangyo na do it 24/7 pero they said that it will take a long time, maybe around a week. Most importantly, how we handle ang alternative road na moagi lang tay Campinsa, ang Campo 4 ug ang Manipis. Actually, simentado naman na tanan just for nalay mo rag I think around 800 meters na wala man simento na mutuyo padung Campinsa. May kun wala lay masinati nga mga pag-uwan-uwan mato sa kontraktor nga 24 oras silang magpahigayon og clearing operation aron daling maagian ang maong dapit. May daghang salamat, Fem Marie Dumabo.